Daghan ng blueberry ni oh. Mads magkuha ta og kuan sudlanan perting daghanag yun Mads oh. Hello mga amiga. Na ako diri sa forest nga doon sa among campingan. Kay perting nag one day when we were jogging in the morning, amo ni siyang nalabyan nga perting daghan ng blueberry. So mo na among gibalik kay doon ra magkaisa. We are going to have a walk with the girls. Hello. We take a nice morning. Nice kayo ang weather, Mads, no? Ha? Nice weather. Lah, daghan ng blueberry ni oh. So, Mads, magkuha ta og kuan sudlanan perting daghanag yun, Mads, oh. Wa pa ka na mag-jogging? Sige yung jogging. Manguha na ta ani oy, di na mo kuan ni kagwanta magtan-aw perting na daghana. Pwede man i-smoothie, Mads. Dara diha among camping. Bihuwa may manguha. So, tan-awa oh. Daghan kaayo. So kay manguli naman may ugma. So manguha nako. Kay dalhon nako sa amoa. Kung nakaibaw pa lang ko, nagdala nako atong among pangharos. Kay kani kausaran ni siya haruson tita, daghan kaayos tanan. Murag magpanguhit nga ko hain taon ko. Murag di ko kaagwanta di ko makatug nga perting daghana nila nga murag nagkuan huy nga ri ako in taon ko ha ami kay mobalik ra man sila sa yuta og dili may nalang ko haon siya magamit pa makaon hindi mo kanang smoothie kaya sa mga anak ulit kaayo og smoothie unya mahimong blueberries pie blueberry pie. Di kuan lang ko kay mintres ang uban dito nagkapi-kapi pa nagpa-beauty so ako diri muha ko og blueberry dagko pa gyud ay panig kang pangharuson lami kay pangharuson sa kamot na lang okay. Na lang ning atin. Baso-baso lang usat ta. Jogging ang isa oh. Chanterelle, the gold in the gold in Skugin.